Bulahan ang tao nga wala nagalakaw diha sa tambag sa mga dili Diyos nun. Ni nagabarug diha sa dalan sa mga makasasala. Ni nagalingkod diha sa lingkuranan sa mga mayubiton. Apan ang iyang kahimuot, anaa diha sa balaod sa Ginoo. Ug diha sa iyang balaod, siya nagapamalandong adlaw o gabi. Ug siya mahisama sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa kasubaan sa tubig, nga nagadala sa iyang bunga diha sa iyang panahon. Ang iyang dahon usab dili malaya. Gubigsan unsa nga iyang ginabuhat kun buhaton, muuswag. Pulong sa Ginoo nga tumabasa sa Salmo 1 gikan sa 1 ngadto sa 3. Ang tambalang walang katulad, dramahang mahirap bitawan. A Moment with FG and Jazzy on 88.1 Max FM. Isagad mo na! Higala igsuon ning laing adlaw sa atong tulumanon, diin mag-uban na sabta sa kahanginan, mag-uban-uban sa kahanginan. Laing adlaw, laing edisyon sa laing kaagi sa kinabuhi nga gibuhatan nato og drama sa radyo nga matapos dayon. Pahimutang mo palihog, niya ang sugilanon, walay gipili ang gugma. Nimo Kristina. Nagtuo na gyud ko nga karon kay nahuman ka na sa imong kurso, mangita ka nagtrabaho. Ayaw sabta Kristi, magipugos ka gyud nako sa pagpangitag trabaho day ha. Hibaog ka gyud nga mabuhi na tanduhahan ning gamay natong negosyo kay duha ra masabta. Pero ang ako ba, nga gusto na kong malingaw kasab. Bikulo Kristi, una-una ako no. Una-una ako no pag-ayo kung mano ginaba ni imong hukom. Kadaghanan ako na Manoy. Kadaghanan ako na matimbang-timbang. Mauyoy mi gawas sa akong desisyon. Madili na lang yun ko mangitag trabaho. Kung masugot ka, nga magpahimo ko ni mong tindahan din eh. Hatagan ko ni mong puhunan. Mas malingaw pa ko nga maninda-tinda. Ay, pastil lang ka manghura ka, uy. Hangtod ka ron. Na-inferior ka lang gihapon. Sorry, cute kaayo, Manoy. Mawalang tingali ning akong inferiority kung mamatay na ko. Nahibaho ka, gyud. Kadagawas na ko din sa ato. Magpasangil dayon kong tabon-tabon sa akong naong nga sa bandana. Aron, dismulaw nga tanawon. Kristi. Bisan si kinsa tingali nga mo ay magkatag-iyaan ning akong dagway. Mauwaw! Kung unsa kabati, aning akong dagway. Dili gyud madaha sa akong kaugalingon nga maglakaw-lakaw ko. Sorry gyud kaayo, Manoy. Moingon ka nga naka-eskwela man lagi ko. Ug balik duha ka tuig. Hibaw ka bitaw nga gamay pa ko dihang nahibawan akong ingon ani nga akong naong. Batay kaayo. Nagsige na kong gamit og bandana aron akong ikatabon-tabon sa akong dagway. Gusto na. Igo na. Nagkasabot na ko. Dala, igo. Nahilom na. Ulagi. Bibi. Akong manghod daw na eh. Buhatan tagag tindahan o katagan tagag puhunan, ha? Sige na. Hilom na. Napayang ni mo luwa, eh. Ikaw lagi matuman. Ano na napakilak ni mo, hilom na. Nakasabot na lagi ko ni mo. Libat kog mata. Lapad kog ilong. Ingon sila, ang lungag sa kong ilong murag lungag sa ilong sa kabaw. Ang ngapil nagyambi lang. Bintana na lang gamay. Kaya akong daunggan, matabunan sa akong buhok. Kung dili na mailhan nga tangkag kayo. Ngapay akong ngipon nga lihang kayo. Ambot diin ko maliwat. Nga, mistiso ka man. Kristi. Taas og ilong, ninutog mata, pero akong naong lisod kayong ispilingon. Dili ka, pinunitan lang ko nila ni mama o papa, manite mo. Hilom mo. Usa ba ni? Patuyan ka lang. Hilom na. Pataka ka lang istorya. Dili man maihap na klasiya sa imong pangutana.
Kaniadto pa gyud na. Dili ka pinunitan, uy. Anak ka gyud nila ni mama ug papa. Manghud ka nako, igsuon ka nako. Imo ro nang hunahuna nga bati kag naong. Kuwapa ka, Christy, uy. Kuwapa ka day. Ikaw man gani ang kinugwapahan din sa ato. Ilam dihan, oy! Oh. Imo man ko palaguton! Ay nga nung masuko ug muhilak man ka nga mao man ay tinuod. Ang tinood, batikog na, batikog dagway! Ha? Bate, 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 bate! Batikog na! Da, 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 da! Day, Christy. Nga nun, Timyo? Si Vivian ba? Anak bitang tansiyang nga din siyo. Nga naman? Kaslo no naman di ayos Domingo puhon, no? Oh, maayo. Kay maminyo na si Vivian. Pwede paghambog din siyo eh. Kay maminyo na ko ng ilang anak. Day. Christy, Unsa naman sa manoy, Timyo? magminyo ko pa unta day. Magpanghambog sa unta ko sa taga dinhi sa ato nga magminyo na gyud ang akong igsuon. Ah, Oh, day. Uy, so, ay, nganong di palug ka man? Ha? Ngano ka? Ngano ba ka? Ha? kinsa masabtahon na makigminyo na ako manoy, Timyo? Gusto kang manghambog? Hala! Ipanghambog ning bati kayo na kong naong! Ay, day, Christy. Maong yun ka! Mag-uwaga ka! Day, hoy! Maong yun ka! Oh, day! Asa ka, oy? Asa ka? Kaudhat imo! Nawahan kong gana! Day! Magalagot! Day, Christy! Day! May pagmamatay na lang ko, ani, oy! May pagmamatay na lang ko! May pagmamatay na lang ko! Naanasab ka man, oy. Kuan manggod. Paminawa lang gud unta. Paminawa lang gud una ko day. Mahimo ba? Palihog lang ba? Dili mo sa gumayo nga magpagapos ka lang hangtod sa imong pagkatiguang sa imong pagka-insecurity. Kitang tanan din sa kalibutan dunay katungod nga mubati kalipay. Uy. Malipayon man ko, Manoy. Dili. Ayaw ko ing nga malipayon ka. Ayaw ko pamakak. Ayaw pamakak na ko kay mag-uwang ko kunimo. Dili ka malipayon, Inday Christy. Kaya napaulipon ka sa imong nahuna nga wa kay katungod nga malipay tungod kay bati kag naong. Mo ni pirmi na sa imong nahuna. Ang kalipay nga buot na kong ipasabot nimo Inday, mao kini. Kanapang kalipay nga doon na kanay kauban sa imong kasing-kasing, hangtod sa ikamatay. Bana ang buot kong ipasabot Inday Christy. Mao kanay buot kong ipasabot nimo. Ayo pagsigig huna nga wa kay katungod kay bati kag naong, di na mao. Gibuhat kita sa Dios nga sama sa iyang panagway. Dili baboy ang imong dagway. Tao ang imong dagway. Hinuon, dili parehas ang atong dagway kay lain-lain man ang porma sa matag tao. Dunay kwadrado og naong, kanang gitawag nila og apapangigon. Doon na say oblong ang naong, nga murag itlog. Dili itlog sa tao, ha? Itlog sa manok o sa diha. Nasay naong nga labihan kalingin pur magbuwan. Wa ka ganahi nga namati sa kong istorya nimo Inday. Ha? Wa kyo'y lami. Ang imong istorya, Manoy. Oh, kung wa ka lami sa itong istorya, alto na lang ko. Lakaw na, oy. Layo para ba tong deliveran nimo? Mulibot ka para ba sa Davao Sur? Sige, pagamping din ha? Ato na ko, ha? O, lagi. Ato na ko. Oo. Amping sa imong biyahe, Manoy. Salamat, Day. Yari na ko.
Amping! Gusto ba ya si Manoy Timyo? May katungod kong malipay. Ako? May katungod? Pero kinsa may makahatag sa maong katungod ga rin ako. Kinsa may maibog na ako. Hay, Ginoo. Kabati, yung taon akong naong. Oh, dunay may text. Kinsa ka ni? Bag-o maning numero, ha? Ako masawan, be? Hi, pwede makik-textmate ni mo? Ni naghap tingali ni si ay. Ug ang akong number mo iyang nataghapan. Ta, kung laki man gani ni, samok-samok lang muna ako. Ngorag yapon, magkabuang mo pangitag katarungan. Kung makakita na mo sa personal nako, managan mo. Ni, kabati manggod kayo ning dagwaya ni. Ay, mao gihapon ni Miro ha. Please. I just want to be one of your friends. I'm John. Laki gyud lagi. English pa gyud. Oh, okay naman tingali. Wa may mawa na ako. Makig-friends ka na ako? Okay. Replyan ako. Tagadiin ka. Okay. Akong isend. Nasend na. Ay, kikulbaan ko. Karon pagani, kipatin ako kulba. Paita, ani nga akong kinabuya taon, oy. Paspasa, Dali aray nakareply, Akong basahon. Thank you so much. I'm so happy. May reply ka. Tagadiin ka, please. Mahalon tingali ning tawana kay naglabi ang speaking dollar. Akong replyan. Tagalanton, apupong ko. Ang akong name, Christy. Murag mituyok na ang akong kalibutan, Lord. Tungod sa mga text ni Richard. Nagtuog yun ko. Sasayop na akong pagtuo nga. Matahong yun ko, Lord. Thank you, Lord. Bisan ingon lang, ani. Nalipay ko. Apan, Lord. Batig yun ko og naong. I love you, Lord. In Jesus' name, amen. Ay, buntag na lang. Upang may message? Ngano ka? May gibati ka siya sa iyang lawas? Ay, yes! Diyan na yun. May text na siya. Yay! May text na si Richard. Oh. Yes! May text na yun siya. Salamat, Lord. Salamat kayo. Salamat, Ginoo. May text yun siya. Ako masahon. I love mornings. Even though I still don't know if it would turn out good all day long. At least I know I have still another day to correct my mistakes, to forgive, to love, to do things I didn't do yesterday, and I still have another day to spend it with the people I love. Another opportunity to experience God's grace and mercy. Be blessed, be safe. Good morning. Kuya. Hala, oy.
Kanindot pasahon. Good morning, Inday. Uy, lipaya niya. Uy, ano ha? Manindimyo ba? Hmm. Kuyawan ba ako ha? Mangalit lang ka. Sorry kayo, Inday. Amin ko, be. Ganyan ka naman, oy? Taod-taod na. Kadiyot na ko. So ka diha? Sa may naasim mong cellphone. Mura ka magkaluparon sa kalipay. Da, mga joke-joke, good. Lahi ang reaksyon sa joke ug sa excited kayo. Kuan, wa ka lang yun kamatngon nga taod-taod na kung nagtan-aw nimo dihang kaluksoon ka sa kalipay nga mitingog na ang imong cellphone. Unya, naghangos ka nga nagbasa sa mensahe, unya, imong gibutang sa imong dugan ang imong cellphone. Joke-joke di na. Biko na be, sultihi ko, manghod kong guwapa. Naanasab ka, ha? Okay. Sorry. Sige na, sultihi ko. Christy? Di ba, tibay ako og kaan easy ani manoy timyo. Nga naman. Kuan, na ako'y ka-textmate, manoy, si Richard. Nagkasulti na ba mo, bisan sa inyo lang cellphone? Ganahan unta ko, nga makabati sa iyang tingog. Bisan tingog lang niya, nga ako mabati manoy. Unya, Ay, ako na siyang giingnan nga manawag. Pero, miingon nga, sorry ko no, dili siya makahimo. ug kung ikaw di ay ang manawag. Dili man mo tubag. Ha? Dili mo tubag. Sibot ni mo ipasabot. Ang iyang itubag, ipaagi sa text. Sorry ko no, nga dili siya mo tubag. Mao nga, tiksa na irak yun mi. Uy, kukuyaw ko na ng tawanan. Kasi nga, Richard, Hmm. tingalig, inkanto ng imong ka-textmate. Badya man oy. Taka lang ka. Pasig dili na ingon nato kay dili gusto mabati ang iyang tingog. Mao lagi. Bisan tingog lang unta niya. Unsa man. Magawang ko nimo ha, manghud ka magsuon tan duha nya. Palangga tagyog kay ka. Sulti ko uyab na mo. Trato na mo. Wapa oy. Dili oy. Dili mi uyab oy. Ami ko ra oy. Okay. Nalingaw ka man ka. Nalipay ka man ka. Sobra pa sa kalipay manoy timyo. Wow. Kanindot paminahon anang kanang nalipay ka man di ay. Tindot gyud kay paminahon day. Sige lang. Amayo na lang na may kalingawan ka na. Kaya sige, kay maligo ko. Abog ka ikos biyahe. Pari na ko, day. Okay manoy. Anay dako kaayong pangutana. Nganong dili man siya magpadungog sa iyang tingog? Ano ka? Oh, may text siya balik. Ako basahon. Oh. Hala. Kalain sa iyang text. Ayaw lang kasuko ha, Christy. Pero mao ni ang tinuod. I love you. Basahon na kagusab. Ayaw lang kasuko ha, Christy. Pero mao ni ang tinuod. I love you. Basaw na kagusap. Ayaw lang kasuko, Christy. Mao ni ang tinuod. I love you. Richard. Ikaw ang nakaingon. Nga nalimot ko. Kanon sa kabati sa akong naong. Thank you, Lord. Keep love in your heart. A life without it is like a sunless garden when the flowers are dead. Wow.
Kapiya, oy. Di apagilain nga iyang nasent. Ako basahon. Immature love says, I love you because I need you. Mature love says, I need you because I love you. Oh, Richard. My God. My God. Pasaylo ako. Mahadlok kong mamatay. Kung pungan gihapon ako ang akong gibati. Ang akong kasikasing. Mahadlok ko nga mubuto na unya ni. Ang mamatay ko. Mao nga, sugton ko na si Richard, Lord. Yes! Sugton ko na si Richard. Teksan ko siya. Replyan ko siya. Yes, Richard. I love you. I love you. Unsa to'y sulti mo, Christy? Kutobra diha sa cellphone ang among relasyon man ni Timio. O, bisan ingon ana, malipayan na kay ko. Anong ingon man kuno ana? Ha? Sumagod. Nalimot ka? Unsay akong dagway? Nalimot ka kung unsa kabati kini akong naong? Unya usahaon mo ron na. Kung kalit lang mo abot siya dinhi sa ato. Imposible kay naman oy Timio. Imposible. Imposible lagi na. Kay wa siya mahibaw kung hain ko magpuyo. Oh. Nahala. Sige god. Ako unta gusto na gyud kay ko nga magminyo na ka. Pero saon man. Oras nga ni. Oras nga iya kong makita man oy. Ha? Mabog na gyud siya. Tungod aning bati kay kong naong. Hay. Nganong manghupaw ka man, managuto pa gyud. Unsa may nakapahasol na sabsi mo hunahuna? Inday? Kini bang iyang balik-balikon og text nga rin ako manoy Timio? Unsa man? Niya o, kaniyo. Hindi ko na be. Sometimes, the heart sees what is invisible to the eye. Kapalibog to. Pasahagod, ikaw gud basa o. Sometimes the heart sees what is invisible to the eye. Kapalibog to. Kuan lang ko na, aron ba, musamot kag ka-in love niya. Pero mo lagi makapalibog sa. No? Doon na yung ipasabot, Manoy. Sometimes the heart sees what is invisible to the eye. Doon na yung ipasabot, anak. Lagi pasabot. Pero may ganiyang balik-balikon sa iyang text. Oo, lagi. Taod-taod Kano sa na. lang nagsugod ang inyong relasyon ni Richard? Kuan, taod-taod na. Oo ba? Oo. May text siya. Nga gusto siya makikminyo na ako. Ni, minyo niya. Dili ka siya mudagan sa kahadlo kung makakita sa akong naong. Mayo! Oh, Mayong hapon! kinsa ron? Si Bubong man eh. Bong! Nga no? Ano, Timyo? Doon na mo bisita ni Timyo! Bisita ko no? Kinsa man na? Dada resort palihog dong. Ablihila na pultahan. Abierto mo na. Nay. Kanik. Nangita ni Christine ni Timyo? Kinsa man na siya, Bong? Kukon, si Richard. Oh, ha? Si Richard! Unsa? Richard, kuno! Noy! Si Richard! Oh, Kumusta ka, Chris? Tapakadit, dili na si Christy, bay, si Noy Timyo na. Ay! Hala. Noy. Kadit lang, unsa man di ay ka dong Richard, gidamagan man lang nimong aparador, na dusmo ka noon.
bitaw bitaw damagan ako. Kabati niya tingog Manoy Timyo. Unya, nga pa kaayong masulti. Bikuno be. Tangtanga ko nun ang gisulob ni mong Sage, Richard. Kakanabang imong gitaod sa imong mata. Kuha ako nun na. Ako ano. Hala, tao Noy. Butaman ko. Unsa? Butag di ay Richard? Butataon ko. Love you. I love you, Christy. I love you. Ay, ko gagsa, Richard. Dili. Dili na maos. Ang imong gigakos, Richard. Sinuitin niyo na. Di ni mo kay Christy. Richard, di anak ko. Hikap ko mo. Hikap ko sa imo bukton. Dali. Di anak ko. Hinay, dalang akong kamote. I love you. I love you, Christy. I love you, Christy. Oh, I love you too, Richard. I love you. I love you. Hoy, tempa. Nagako sa mamundo, ha? Bibi. Richard, kinahanglan magkasal mo, ha? Kakasal na yun! Kakasal na yun! Manoy, dalawa. Wapo kayo, Sir Richard. Labi nag-itaw niya ang shade sa mata. Lupig ka niya kagwapo. Richard, mahal ko. I love you. Now, tell me the truth. Yes. Ano sa mana? Happy kakaban ako. Happy kayo ko. Salamat sa imong pagmahal. My love. I love you. I love you. Richard. I love you. Happy kayo ko. Hikap ko na sa naong sa atong anak ka. Oo, niya. Liwat kaayo ni mo ang atong anak. Mistiso kaayo. Tisoy kaayo, Richard. Liwat ni mo ka tisoy. Ako na gunuguting. I love you. I love you. I love you. Ingi. Hala, oy, ni Duta, oy. Sana all. Si Jaray ginamian. Ingon pa sa Company, mga apyo. kabataan. Sana all. Bitaw. Oy, kanindot Gituyo, ana yung kaagi, ha? Gituyo to si Ginoo, eh. Ang ano, Kaya di ka kita si Richard. Si Richard, may na guwapo. lang, oo. Basta may na Tuan lang. nabawi silang anak, limang kang tisoy ang anak. Tisoy May lang na ni lang Richard. naliwat Buta kay lang. Richard. Pero sorry, Christy, ha? Ay, Oo. doon na inana, Yeah, oy, kamo ay gimog kahibong nga inyong mga igsuon, inyong mga maguwang, mga manghod, ninunta, porting ko pa hagwapo kay sila. No? Nya. Nya, ikaw rin nalahi. Doon na ingon, ana, oy. Sa nga, mura man kong anak sa liking kawayan, goro. Kung siya nga, diba, kay pagsultis tinuod, pinunitan ba ko? May Tawag nalagay pa na ingong to, sa pinunitan. Ay, naingong siya, anak sa liking kawayan. Og liki, anak kas liki sa kawayan, dabong ka unta. Saan kaya dabong? Pero maayo kaayo, oy, ang Ginoo kay Christy, no? Bantog lang nga di magkikistorya Richard kay Mao day kay bati siya surprise. tingog ko no. Nga man. Nga pa yun. Ay, Pero
Si Richard og makakita pato niya kung ambot kag mulingi busab ko siya ni. Dili, oy, kagwap. Pero Mo lagi na. amot lang pud ka, no? Kaya nga, no, gwapo siya. Pero kung makakita siya, bahala siguro nga, amot lang pud, oy. Mo lagi na gituyo lagi na sa Ginoo. Di pares gyud ba? Hindi man siya kakita sa naw ni Christy. Oh, uy, Nindot magtingog si Christy. Ato ding kon Ay. ako ding pa kaning pasalamat ni Pastor Prime. Yes, hello, Oh, Pastor Pastor Prime. Prime. Murag first time ni Pastor Prime nagtan-aw sa to ang live drama. oh. Hello, Pastor Thank you, Prime, diha sa Turil. Pastor Roy. Faith Pastor Roy. Bible Baptist Faith. sa Turil. Oh, Pastor Roy kapangusta Montero. mi kay Ma'am Jo. Ang mga bata ulit taon nagdalaga. Yee! Salamat kayo, Pastor Prime. Og so mao na to. Ato ang Ato sa sugilanon. dayang pangumustahon pod sila si Gaumar kay bisag asa Ay, ni oo, sila. nag-message ba ya si Marlon nga kabati sila gahapon. samtang nagabiyahe sila, nagapaminaw sila sa ato ang Salamat ninyo, Dong Marlon. live drama sa iyo Salamat kaayo. day Caroline, salamat kayo. Kumusta mga bata? Hilugaw. Salamat kayo. Gaumar Gomez. Okay. Kay Malintini. Oo. Si Brad Tuto, si Ma'am Eunice ug mga kabataan. Kisa pa ning uban, Brad Nunoy na sa Atbang. Ang iyang Silingan. misis si Ay, si Marge yun. Mars, Nining Yunis. Oh. Oo. Nara sa Atbang. Nara sa Atbang. Naggawas na to, wara-warahay lang ta guys. Pero salamat kay ninyo ha, mga suki kay namong tipaminaw ang mga FG Jassy Listeners Clan. Salamat kayo, mga Unding family. Si Nanay Sabet, kumusta og si Baynistor, ang mga silingan nga naglunog karon ang inyohang si Bianan, ng inyohang tagsa-tagsa ka mga radio. Salamat kayo may buntag. Nasab may taon. Magsamok-samok na sa Hello kay Ma'am Christina. Nakabalik na pong tanaw si Ma'am Christina Bandianan. Ma'am Chris, anak siya. Adili sa kumusugot anak kay ko masad ang negosyo. Basta magsigig ko ang tinuod bitaw po. Oo, bitaw Doon na no. pa ikaw. Hinay man pud ang kanang mga kuan basta mag-uwan. Labi na nga may kay lamian kay inyong mga sudan diha. Wow. Inundom lang ko dito sa Picas Planeta. Permi. Pila ka bandihado. Kaya naduol pa lang mo. Ay, Ma'am Chris, katawas makmak ko pero di na Nainom daw ipakita smak ko? Makmak ko marti ko. Ayaw og hagita kay pwede na. Ni Arabiata sa Gaisano ba? Di ato David, dool. bitaw. Salamat. Okay ra das makmak mo pick up. Dali ra kayo ni siya makalusot ni Ma'am Chris. Oy, si Brad Rinan, mayong Ay, Sir Rinan. buntag ya, Brad Oo. Rinan, may buntag. Og mga sakop Yes. niya diha sa karinderya. Oo, mga guwapa. Oo. Salamat. Og si Brad Ayan Villanueva. Oo. Ipangumusta niya kung Iloy Brad. Ikis niya ko sa agtang, gimingaw kay ko sa bata. Ni Isoy. Salamat kayo niyo, Brad. Mars Salamat Rhea panalangin. diha sa Paradise. Always. Okay. Ini number 1 Oh, dun siya. tiwas ta, balik ta Oh, to. balik ta. Oo, sa before ta kanang mo commercial, Oh. isgutan na nato Dili- ang kaning kay sa Christy. dili pa Ay, na ingon to. siya. Kay Dili pa na to tapusan ng first portion, napatay second portion, napagitay tulo ka portion nini nga to ang tulo malon. Hay mo kalimutan na. Standby lang gid mo, nya mo lagi to balik-balikan na to. Nawa ang Ginoo gyud. Unique daw Nindot gyud kay ang motapat ano, ning Ginoo. ang kaagi ni Christy. Oh, makawaw sana all. Oh, lagi makawaw sana all. Makawaw Discourage sana naman all. si Christy. Hindi na gid siya kanang wa na gid siya ba murag mutago na siya sa kalibutan bitaw. Way makakita niya kay kaniadto pa kuno nag-anto siya. Nya walang damhada. Ginoo mo nagpili gyud. Sige, tagaan ti kakalipay nimo ha. Nya nakanindot ra ba gyud kay ang ilang anak tisoy kayo tisoy day ni si Richard. Ha? Liwat sa ihangan nga Richard, tisoy pod kayong paminaw. Richard Gomez. Kaya salamat kayo sa inyo imuhang kaagi. Salamat So, kayo. Giawag usab na to Kuya FG ang tanan natong mga sukintig paminaw dinhi sa 88.1 Max FM. Kung doon na mo yung mga kaagi diha, kanang mga dugay na kaayo bang milabay sa inyong kinabuhi, kasakit man na kalipay, basta kanang kakuhaan og pagtulunan. Pwede ninyo na ipadala, ihatod ninyo diri sa Max FM. Or Ihatod lang, basta nindot Ikinamot lang hatod. Oy, kinamot. Dili, Personal ninyong idulong diri. personal ninyong Ihatod. ihatod diri sa Max FM kay amo nang buhatan og kanang drama, i-live drama na mo na ni Kuya FG. Hatantog Og scripts. at the same time kanang amo mong interviewon.
Oo, before me mag-start sa inyong pag-live drama sa inyong kaagi, Interviewon mo. so mag-guest una mo diri sa amo. Pero Oo. pag matuod Pag matuod nga, nagili nyo, inyo nagili. yun ng kaagi. Okay. Oh, So, so, katong kang live mo, makita mo live si Facebook. Jolie, Joel, mag-schedule unya ta kay atong buhatan na ang imong kuan, imong kaagi. Og attention di ay kung kinsa to kay Mama Gigi diya sa Pulumulok, kinsa to ay nakatultol Kang or Lara. dunay kontak kay Ate Lara, Lara. nindot pud tong May kaagi ni unta, no? Ate Lara maayon ta Ang og buto kana makabiyahe. makontak ninyo. Magkabiyahe na ba? Oh, pwede naman kuro. Oo. Makakontak mo para sa Day wato JJ, niya pag-usap. palihog ko og kontak ni Lara kay atong buhatan to og drama ang iyang sugilanon. Perting mga igala. Gikasulti nako ang GMA 7 Cebu. Galing na wa na may magkontak kay si pare Bobby Nalsaro. Kupri na nindot kay kaagi diri pri nindot kay iyong buhatag kaagi na kang mil sana. Kanang kanang magpakailan. Magpakailan man. Wa kong gingnan na sa pre ako siyang gi ko ba kung inani kaagi pre sa kuy. Grabe hagod pre. Kung lagi ko ipalihog og kontak sa Manila. Ambot na wag tang mo lang sa tuwi. Unsa pre interesado sila kay naka So, karon initially nagkakuan sila. oh, so kinsa to'y nakadungog or dunay Ni kontak Lara. ni Ate Lara, palihog og pahibaw nga among buhatan Oo. og drama ang iyang kaagi. Nya ang Nya, anting mo amo sa gikinahanglan. interviewon, oh. Oh, Bisag gikinahanglan kita na mo lang personal gyud. pamamiliti Aron sa makita iya. po diri sa live. Oo. Nga mo ni tag iya sa sugilanon. Oo. Kung Oh. ang Si tanawan ninyo mga higala. sa Ha? kita lang ang mopliti sa iya, Kuya FJ. Lahi ang ato ang live drama diri kay dunay ingon ana. Itandi ko no ang ato ang live drama bisag usaron ni kabuok ngadto sa drama station gyud. Di ba ning ato ang mga istorya lahi kayo dili sa pag-ingon-ngon sa diya. Ha? Unang kakatagan mo katagbawan ining ato ang tulumanon. So ingon ana ang setup nato karon pila ka adlaw. Interviewon ka namo live gyud. Nga ana nami ipangutana nga mo ni ana mga hitabo sa imong kinabuhi then musulti pud ka aron mapamatud-an gyud nga kini dili butang-butang dili minaumao dili fabricated kun dili tinuod gyud. Mana gyud ka. Correct. Okay? Ubisan kinsa sa inyo ha, pwede makapadala or makahatod diri sa inyo ang suwat kaagi. Standby palihog, mubalik ang tulumanon. Moment with FG and Ate Jazzy, humaning mga pahinumdum. Your friends all say it's fine, but